Sa dili pa ta magsugod, atong ipahimutang ang atong kaugalingon alang sa pag-ampo. Karong adlawa, mao ang story time. Mag-istorya na kita. Mag-istorya na kita, mag-istorya na kita. Dali mga bata, mag-istorya na kita. Ablihan ang mata, ug mo tan-aw. Ablihan ang dalungan, ug maminaw. Mag-istorya na kita, mag-istorya na kita. Dali mga bata, mag-istorya na kita. Ablihan ang mata, ug mo tan-aw. Ablihan ang dalungan, ug maminaw. Ablihan ang dalungan, ug maminaw. Ug karon, atong ipasabot ang mga mosunod nga pulong. Ito'y usa ka gamay nga iro. Veterinaryo, doktor sa mananap, regalo, mga butang, ubisan unsa nga hinatag, giatiman, gialimahan. Unsa ang imong abatiod kung magpuyog mo sa imong higala na hayop? Unsa kaha ang gibati sa bata nga anak sa istorya? Ang regalo ni Papa, sugilanon ni Daisy Abellanosa ug gidibuho ni Ara Villena. Usa ka hapon, niabot ang papa ni Lila nga adunay dala nga kahon. Lila, mata na, niabot na si papa nimo. Kinsa ning kahon, ma? Unsa may sulod ni ini? Wow! Ka-cute sa itoy! Aha! Terry! Terry ako itawag nimo. Giatiman ni Lila ang iyang itoy nga si Terry. Gipakaon kini niya adlaw-adlaw. Kada Domingo, liguon si Terry sa papa ni Lila. Ginala nila ang itoy sa veterinaryo. Ikuyog-kuyog si Terry kung manuroy ang pamilya sa parke. Dito, nikalit ug dagan si Terry ug nawala kini sa pananaw ni Lila. Gipangita kini niya sa mga tanaman ug iya kini nga nakit-an. Malipayon si Lila na mipauli kuyog ang iyang itoy. Kada gabi'i, magtupad ug katulog si Lila ug ang iyang itoy nga si Terry. Kinsa ang bata nga anak sa istorya? Giunsa ni Lila pag-atiman sa iyang higala nga itoy? Maayo ba ang gibuhat niya ang pag-atiman sa usa ka itoy? Unsa kaha ang mahitabo kung nawala ang itoy ni Lila na si Terry? Unsa ang gibati ni Lila na anaan si Terry kauban sa ilahang nga pamilya? Nahumana kita sa ato ang istorya. Mao kini ang imong buluhatong papel. Una, ilha ang mga hulagway o markahi o check ang gusto nga tubag. Ikaduha, panginawa ang mga pulong nga basahon. Isumpay kini sa hulagway pinaagi sa linya.
Congratulations! Nahumana ka sa imong mga buluhaton karong adlaw. Sa dili pa ka magduwa, mag-ampo pasalamat na kita para sa magungahong oras sa pagkatod. Karon, pwede na ka magduwa. Kini si Teacher Karen nga nag-ingon, ang batang kugihan magkabot ang kalampusan. Hangtod sa sunod! Bye!